Usa sa mga butang nga dili nato kabalibaran dinhi sa kalibutan mao ang gahom sa gobyerno sa pagkuha sa imong butang. Apil na niini ang yuta. Dunay tulo ka mga nahimugso nga katungod sa atong gobyerno nga dili nato kabalibaran. Ang una gitawag kana og gahom sa pagbuhis o pagkolekta og buhis. Ikaduha, ang gahom aron kuhaon ang imuhang butang kay gamiton sa gobyerno. O ang ikatulo, ang gitawag og police power. Diin ang ato ang gobyerno dunay nahimugso nga katungod nga para sa kayuhan sa katawhan mohimo og mga pamaagi para sa kinabag-an. Arita aning usa ka mainungdanon kayong gahom sa atong gobyerno, ang pagkuha sa imuhang butang. Maghisgot ta og yuta. Kuhaon sa gobyerno ang imong yuta kay kini butangan og proyekto. Duna kapabay katungod aron bawion ang imong yuta nga nakuha na sa gobyerno. Daghang mga yuta nagigamit na sa gobyerno. Ang sagad nini gitukuran og eskwelahan publiko. Dunay butangan og airport. Ang uban butangan og taytayan. Kung ang gobyerno na gani mo gamit sa atong yuta, dili gyud ta kabalibaran. Apan ningon ang atoang batakan nga balaod, ang 1987 Constitution ubos sa Article 3, Section 9 nga ang private property sama sa yuta dili mahimong kuhaon gikan nimo, gawas lang kon gamiton kini for public purpose. Ug ang ikaduha, bayran ka sa gitawag og just compensation. Ang gobyerno mukuha sa imong yuta kay tukuran og publiko nga eskwelahan. Kana public purpose. Ikaduhang butang aron mahimong balido ang pagkuha sa gobyerno sa imong yuta, bayran ka sa gitawag og just compensation. Pila man kining just compensation? Base sa mga desisyon sa Korte Suprema, ang just compensation equivalent sa fair market value sa yuta nga gikuha sa gobyerno. Duha ka mahinungdanon yung butang. Ang angay ninyong timan-an kung kuhaon ang inyong yuta sa gobyerno. Una, public purpose. Ikaduha, payment for just compensation. Pananglitan, ang gobyerno mukuha sa inyong yuta kay tukuran kini og buwangan. Public purpose ba? Natural, dili. Makuha pa ba nimo ang imong yuta gikan sa gobyerno? O tungod kay ang atua mismo nga batakan nga balaod nagmando gayod nga kinahanglan gamiton para sa publikong katuyuan kung ang kagamhanan mukuha sa imong yuta. Lain pangutana, ang gobyerno ni kuha sa imong yuta gamiton sa pagtukod og publiko nga eskwelahan. Public purpose, tubag, tungod kay ang public school magamit ka na sa kinabag-an. Public purpose. Kini tungod kay para sa edukasyon sa kinabag-an nato nga kabataan.
gikan sa karon nga henerasyon ngadto pas umaabot nga henerasyon. Ikaduha, gitukuran og eskwelahan publiko ang imong yuta pero wa ka bayre sa gobyerno. Mabawi pa ba nimo ang imong yuta? Tubag, tungod kay usas mando sa ato ang batakan nga balaod nga ang pribadong tag-iyas yuta duna gayoy bayad nga gitawag og just compensation. Balik, aron ang ato ang kagamhanan mahimong balido ang pagkuha sa yuta gikan sa pribadong individual. Sama nimo nga dunay yuta. Duha ka requisitos ang kinahanglan. Una, for public purpose. Ikaduha, dunay bayad nga just compensation. Ang usa ani nga requisitos kuwang dili balido ang pagkuha sa gobyerno sa imong yuta o basis mga desisyon sa ato ang Supreme Court, ang pribadong tag-iyas yuta duna pay katungod aron iyang kuhaon og balik ang yuta nga gikuha na sa gobyerno.